kesimpulan. Adlaw karon nga Miyerkules bitsa 25 sa bulan sa Oktubre 2023. Aniya kita sa atong pinakaunang adlaw sa atong test broadcast sa Lampara sa Kamatuoran. Aniya ang inyong mga ubos ng mga higala. Ako si Kapudzot Jumi Nagura. O Kalampara, Brother Ruben Humawas. Makikuban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon dinhi sa akong YouTube channel ang Daily News Gospel. Dire usab kanako ang Kudzot Pamalando. So, ang usbon mga pinangga, mga binati kong mga kaigsuunan, may gabi kaninyo tanan. May gabi, Rajon. May gabi. Kalampara, Ruben. So, mas maayo nga ato kini sugdan opening sambo na mo sa pasikunang pag-ampo. So ang ihatag niya kanimo mo musunod ang pagbasa sa atong Santos Ebanghelyo, magmusunod ay ang jutay nga pagpaambit sa pulong sa atong Ginoo karon nga atong mag-inom. Atong ibutan na atong kaugalingon niya sa presensya sa Ginoo, magdungan kita sa Panginoon sa ngalan sa man sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko ng mga gagahaw na mga mahan, aniya na usap kami niining sibihanan sa Facebook Live ni Kapudzot Jumi o sa akong channel sa Daily Gospel News. Mahan kami, nagapalay na usap dinhi sa pagpakailap sa imuhang mensahe. Niinaw punta, niining kagabhiyon karun, doon na kami makutlo. Diha sa imong pulong, katagi kami o kaalam na aron kami magapadayon sa pagpanudlo dinhi sa social media. Pinaagi diha sa imong mga pulong sa pangadlaw-adlaw. Usab namo nga pagpuyo diha sa pagsunod diha kanimo. Inaw pa mahan sa among mga pagpadayon, damdagi usab ang matag usa sa mga nagtan-aw, naminaw niini nga among programa sa social media ang Lampara sa Kamatuoran. Kauban ako si Kapudzot Jumi sa iyahang Facebook channel ang Kapudzot Pamalandong. Kapudzot Pamalandong, naunta amahan, digunan mo kami ang matago sa kanamo, hayagan mo ang among galamhan aron sa ingon na kami magapadayon diha sa pagpakailap diha sa imuhang pulong. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Jesus said to his disciples, "Be sure of this: if the master of the house had known the hour when the thief was coming, he would not have let his house be broken into. You also must be prepared, for at an hour you do not expect, the Son of Man will come." Then Peter said, "Lord, is this parable meant for us or for everyone?" And the Lord replied, "Who then he is the faithful and prudent steward whom the master will put in charge of his servants to distribute the food allowance at the proper time? Blessed is that servant whom his master on arrival finds doing so. Truly I say to you, he will put him in charge of all his property. But if that servant says to himself, 'My master is delayed in coming,' and begins to beat the maid servants and the maid servants, to eat and drink and get drunk, then that servant's master will come on an unexpected day and at an unknown hour, and will punish the servants severely
and assigned him a place with the unfaithful. That servant knew his master's will, but did not make preparations nor act in accord with his will, shall be beaten severely. And the servant who was ignorant of his master's will, but acted in a way deserving of a severe beating, shall be beaten only lightly. Much will be required of the person entrusted with much, and still more will be demanded of the person entrusted with more. My dear brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Nandot kayo ang ito ang pagbasa. Mas mayo nga. Itong babalan ko nga, pinagay ka. Kalang para rin humapas dahil siya ang hubok na pagtambit, kabahin sa Ebanghelyo karon. Ang daghan kayong salamat kapunjit Jumi sa imuhang pagpaila. So, ang atong Ebanghelyo karon pinasika diha sa Ebanghelyo ni San Lucas nga ang Ginoo nagpaambit diha sa iyahan ng mga disipulo kung ang pag-abot dili nato mabalaan kung kanusa umabot ang kawatan. Kaya ang kawatan baya ibaya na mananghid sa maong pagpatay kung kanusa siya mangawat. No? Maingon man nga wala kita masayod kung kanusa maabot ang Ginoo. Busa ang iyan kita na be vigilant, no? Mabinantayon o magmaandam sa atong kaugalingon. Labi na nga kapunjot Jumi, habit na maabot na kung ang Pasko. No? Ang mga pagbasa nato karon nagpa na ano na yung mga signs kung sa pag-abot sa Mesiyas gani dili man ta sayo kung kanon sa mo bitaw ning giingon din nga magtukaw, no, be vigilant kay wala kita pud masayo kung kanon sa maabot ang Ginoo sama sa kawatan. Huwag yung takbalo kanon sa Asya maabot. Masayran pa. Ako mabunalan. Katong masensilyo. Gano, dali ang lahat ano. Pero, mula nga, klaro kayo hindi sa ating na Ebanghelyo na nag-ingon ngayon nga na we do not know when the detail was coming, no? Then, yeah, siguro, awahag lang natupod sa mga naminaw na ang ayan kita na magbantay o magtukaw diha sa pag-ampo sa matag-adlaw aron sa pag-abot sa atong Ginoo, maandam ang atong kasing-kasing o limpyo ang atong kasing-kasing, andam nga mudawa sa pag-abot sa Ginoo. Amen. So, kapudyot Jumi, o sa mga imuhang mahatag sa atong sa mga nananaw karon. O mauni ang mensahe diha kalang para Brother Ruel, ang kanabang pagkamabinantayon. Ah, pagkamabinantayon. Labi na karon nga daghan di kayong tao di pangdani sa itong sakop sa ato ang simbahan. Oo. Inod nga, mauni si tinuod nga relihiyon. Mauni si tinuod nga tinuuhan na gitukod sa itong Ginoong Hesukristo. Wa man gid kitay ma watay ma basa nga mao gid ang inhamay tinuod. Usa ko na si sa angay bantayan para nako nga kaning atong mga igsoon nga wala na sayod atong yung tudluan mo ni karon nga mao na ato ang tulumanon nga lampara sa kamaturan mo ni karon mo ni tumo og tuyo nganong naa ni ang maong programa aron sa ginagmay dili ba gid taingon nga mapugos na ko sila nga di na sila mo biya sa ato ang pagto pero wala sila yung kabasaw na ito kay atong gihimo kung unsay ang atong gipasunday ko sa ang kamaturan nga wala lang kamaturan dinhi sa yuta nga mauragot ang atong Ginoong Hesus nga atong itudlong nga ito sa ilaha nga sa iyaha nga pag-anhi dili sa kalibutan, nataw siya dili sa kalibutan, alang ug tuod kan
nako ug kanimo Tinoo. Suon so sumao kini nga ana aniya kami karon dinhi sa nag-live kami aron ipa i-share pud namo ang amuang kahibalo nga nadawat gikan sa nami gikan sa atong Ginoong Hesus no. O yeah, ba angayan pud ba nato silang mo musulti o kanang halimbawa ning mga lain nga mga tulungan no, na di magmuani sila kanato o mangdani dayon kung dili kita di ay andam sa atong kaugalingon dali lang kita ma amen mogi mo mo buot na ko istorya ka ganiya na lang ko nimo mo gari mo gani na pud akong Ginoo na kung dili ta andam sama sa giingon sa atong Ginoo nga magbabinyan tayo o andam kanunay kay uray o muabot na sila sa muabot lang ganit. O ganit sa atuwa niya si kwatong ta hindi ta andam sa atong kaugalingon tungod kay wala man ta nagtuon wala ta nagtuon sa atong labi na sa atuang pagtulunan diya sa simbahan katoliko no? O kami pod nga dunay kasayuran na ito tayong kasayuran na yawa pod may ni tondo sama ra kanang kalang para brother Wayne ba nga sama pud ta sa pud nga andam pa nang andam okay oh nga sa kuning panahon sa pagbalik sa Ginoo kita ang panindan ni Ginoo na kanang ang gihatag kanimo nga kahibalo wala ta ini mo ni gi-share dito sa uban so basi uroy pud kita ang maalaan pusap ni ini oday ni nga dapat day tayo nga ang mga pinakatima karon sa ebanghelyo nga magbantay kita no sama sa karniro sa kwan ba sa pastor no na andam ba nga mo magmugahin og adlaw diha sa iyang mga karniro no magbantayan magbantay gyud kay wala man ang magarlo po nakabano kung kanon sa mabot ang lubo. Oh, dinon. Ang kanang mga lubo nga giingon nga na kanang magbantay ra kung kanon sa mo nakaw ang iyang master. Ang tagiya. Ang tagiya. Manikwag po na siya dito sa mga pundok. Sa mga kung ano, sa likbot. Sa likbot. Sa likbot. Doon muna nila dito mga nagtapok dito ng mga karniro. Sama sa mga tao nga adunay dili mabinantayo dali ra gyud na silang magalgal or madani wala magano ina dayon sa uban nga tamis bitaw kay mamuno oh muna bitaw siya nga pero di pasidan na tadaan na nila nga magbantay dayon ta nga kanang mga tao nga natamis kay mamuno dili dayta magpailad ana kanila kay wala na sila laing gitinguha kung dili nga maagni ka madani ka pero mo lagi nga una na mga Katoliko una natong tun-an ang atong pagtuo of course kay kung dili kita magtuon sayon ra kita maganoy o masikwat ngadto sa lain nga tinuohan so mo lang to nga mga igsoon nga no atong tun-an ang na pagtulunan nga gibili ni Jesus dinhi kanato sama sa karon nga tema nga magbantay kita kay wala man kita nasayon tinuod jud nga wala man kita nasayon kung kano sa maabot ang kawatan sa atong panimalay mo pa sa buot nga wa ta ka mano magandam ta andam mo na to ang kaugalingon puno na to natong ato ang kahibalo sa pagtuon diha sa Biblia aron nga kung maabot ang kanang kawatan ano na ta ika sukol kay kinahanglan nga suklan nato ni panulay kay kung ato day ni suklan daw mudagan mudagan okay mga pinangga nga mga igsoon pinuod gyud ang ingon sa ato igsoon nga niya karon kalampara ruwel no kay ang karnero ang kaning lubo kaning lubo musulog po siya musulog po niya o ganang kamur karnero karnero makabiktima makabiktima mura po siya mga ganang pero bisan kung saan para siya nindot kina siya suot lubo niya kung saan bisan kung saan hindi mo nagkuha pero di
Mula gini ang igingon nga magbantay kay musagol na siya sa grupo niya, parihura po kayo sa imuha o kanang balahibo. Suot siya o kanang, mura po siya tanaw karnero, pero ang sunod na niya na lubod ay. Yung so, ang kanyang karakter sa usa ka lubod, manuan gudli, kanang, kung tinuod ka nga, kanang lubod nga imong atong gilang na sa mga kapagod ka nang sa, kung sa'yong kitaw ka nang sa mga lasang, mga wild ni sila nga mga aso, mga hero, mga mukaon yun. Mukaon yun ni siya. Muna nga kung mangatik ra ni siya, sulukod ni siya o kanang mura po siya karniro tang aho niya, musago dito sa mga karniro, mamili ang mga atong pamuha. Ang gigiyo, kata pag yung maturitin, aturiyo. Ito pag yung naibot pa. Nabugoy yung karniro niyo. Mga pamuha siya ni sila, kaya itong mga tambok ilang pa, sa pamilyon kay lagi pag musago na sa ato ang pundok wa man ta kabalo kung kani di ay lubo pa niyo di kay mapa magpakarnero karnero kung lagi siya yan ang magpakarnero karnero busa kita di auhag nga kanang mabilang tayo kay kung kita di ay sa atong kaugalingon na puno sa Espiritu Santo atong gidapit ang Espiritu Santo sa atong na kaugalingon makabalo ay kita nakilip ang tawhana lubo. Oo, kay ano naman kita ay grasya nga nadawat ikan sa Ginoo. Mun mo bitaw ni nga ginang yun ta nga magbantay kay diya sa atong pagkamabinan tayo mabalang yun nato kung kanus adang siya mo atake mo ano atake niya oroy tulog kay kanito tulog kay ang imong pagtuo tulog kayo ang imong pagtuo wala ang imong pagtuo wala ming wala nagmata no. Wala nagmata ang inyong pagtuo dito ngadto sa Diyos. Ah, kanang na panahon, mugara ang mga lubo, ang mga laing mga tinuuhan. Mugara sa pangdawag din ha. Dahil ingon din ta, pagkakuman, bitaw, kapon yung Diyo, tinuod dito nila ha. Ay, mamasa man. Pero nalimlan ha. Mamasa man sa Biblia. Oo, mamasa man yung sila na. Kaya kita nga wala nang tuod. Kaya dili bagi agyon ni kutub kay mabasa tino na kay ang nyawa aron baka balo bi ang bersikulo mabasa sa tanda sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 na mismo atong Ginoo Hesus Kristo gi Ginoo na sa side siya Ginoo na iya pa ng lingna pa gyud sa tubag sa atong Ginoo tubag pag tubag mo tubag pa gyud si na ma ni ngon pa siya na nasay po siya sa kasulatan. Kaya ang kasulatan nag-ingon. Oo, oh, so pasabot, murag nagbasa po siya. Oo, bitaw mo. Ano ba rin natin masakot? Kaya kita, ito po nga wala po tayo mabinantayon, wala po tayo nagtuon, kaingon ko rin tayo, kaysa iya, kaysa mga pulong sa aning mga tawhana, manukmay man ta. Kaya tungkol sa ilahang mga tamis kayo mga pulong rin, di na tayo magani, di na tayo masunod sa laang, sa dautan, no? Busa ang naiksuon na bitaw tinuod bitaw kayo niya na minsay karon sa atong Ginoo na magbantay ng mabinantayon no o magbantay kita andamo na to ang atong kaugalingon puno na to ang atong kaugalingon diha sa pagdawat sa grasya sa mga grasya sa Dios ug iluhon nato ang tanang grasya nga atong nadawat sa matag adlaw kana nagikan ng gayon na sa Ginoo. Amen. Kinahanglan nato na siyang iluhon ko asa ka na sa gikan na grasya. Walay lain ngayon nga naghatag niya ng mga isuon kundi di ang ato rin yung Ginoo Jesus Cristo. Ugya sa Budas Kapitulo 1 Versikulo 3 nagkanayon dire ka lampara Brother Rowell ba nga matur pa na din eh minahal ka mga higala gipaning kamutan ko ang pagsulat kaninyo may tungod sa kaluwasan nga atong naangkon ibuhat ko kini aron pagdasig kaninyo sa pagpadayon paglaban sa pagtuo nga gihatag sa Dios sa iyang katawan mo na hinungdan na naata dire mo na naata din higa pasidanan na tadaan ni San Pablo na ang atong nadawat nga kaluwasan nga gikan kay Hesus. Dayon gipasidanan po ta niya di ba? Mo sa iyang giingon din ha na
Ibuhat nila kini tungod sa gugma. Oh, sa gugma daw. Pero, more na ilang ipakita tungod sa gugma. Wapang tanah kamanon, sa ngadto-ngadto, na ilan na na ita. Ilan na kunuhay, kaniyang pulong sa Ginoo, gitugaman sa Dios aron sa pagpadlo, sa pagsaway, sa pagmatutuan, na ilan na ilan na ita. Kaya, man isang pagpadlo diha sa diha siyahan sulat. Kaya mabasa man. Kaya mabasa man. Kaya gani, basta mabasa. Tinood na dayon. Tinood na dayon. Ang pulong sa Dios matuod. Pero ang ilahan pag-interpreta, pagpasabot. Gamito nila aron mahimong tama ang ilahan, argumento. Sayop dahil ang ilahan pagsabot din na sa matuod ang pulong sa Dios. Uy, sayop sa pulong sa Ginoo, sakto. Pero ang nasayop ang nag-interpret. Nga nagpaka karnero, bisa na sila. Lubo, kaya nung nakikong mantang lubo na sila, wala hiraman tao na ng tungha. Oo, oh, oh, gani. Gingon din na sila sa unang, mga sakot ka na nila, kanato. Gika na sila sa atong pundok, apan, dipili siguro nila nga maglain. Gusto siguro. Gusto nga pagunig sa unang, ay, sa unang, Jumi, kapunyo na Jumi, nga naman mo tayo sa ilang prime. Nga, no, mo, gusto siguro mag-iaya ba? Di man, di man gusto ang Ginoo ni Ana, mao bitaw na yang ingon nga nagpaila lang na dili sila mga ato. Sino? Dati sila kauban nato apan. Pero binibiya man sila kanato. Binibiya man sila kanato, nagpaila lang yun nga sila dili mga ato. Oo. Ikaduha sa ato pan igo na siguro to nga. Oo, ano siya? Mao siguro to namo may cashier ini gabi ura tungod kay naulahi kami sa pag-abre ni aming live kay anapod kami kalihukan din sa among komunidad. Mga orang siguro po to sa pero magka-uban-uban lang gihapon ta sa sunod nga mga takna. Pasensya kayo sa mubo nga panahon sa among pagpakiguban din na kaninyo pero paningkamutan ako nga sa sunod nga mga higayon kanatag kami finalize ang atong schedule para kaning atong mga wala to viewers na to tanaw dili sila actually kuan lang pamani bro kapon jud jud mi kanang world trials kanang mga trials kanang test broadcast ang gisulayan ang among programa so siguro sa sunod nga among paningkamutan nga makauban mi ninyo bisan og usa ka oras pero sa karon kay laon naman ang gabi niya lapod ni lain nga gimbuhaton gipangandaman tapos ako sa manap na kong pangutana na yun po sa inyong kalampara Brother Ruel kaning atong tubago ni nga pangutana ba nga ganong nga kinahanglan nilang paminawa ng ato ang programa. Oh, kanala. Kanala, di ba ni Muramindot lang siya nga? Kaya na po nga pangutana, pero sa pangutana pa lang nga nung kinanglan natong paminawon tungod kay ang atong panaghisgutan din hi bahin sa pulong sa Dios ug muna ang pinaka importante sa atong kinabuhi nga sa matag adlaw nato nga pagkabuhi kinahanglan gayud na ano na kitay giya diya sa mga pulong sa Dios pinaagi diya sa pagbasa sa Biblia na kinahanglan natong mahinumduman nga ang pulong sa Dios permenting buhi bisan pa man og kapila na nato na nadungog nabasa apan nagpabiling buhi diha sa kadiha kanato kauban so kinahanglan ang pangutana nga nganong kinahanglan nato main ninyong paminawon tungod kay kami nagamag-share lamang sa mensahe nga naa din ha sa Biblia ilabi na sa daily gospel so pinaagi usab sa reflection sa daily gospel makahatag kami kaninyo ug kanang gamay lang nga napagsabot din ha sa gospel ug mga uban pang mga
mga pulong na anadya sa Biblia na mong mahisgutan sa sunod nga mga adlaw. Ingon man so nganong ato tumutubag sa gamay sa ano mao tana sila nganong anak magin ang paminaw sa di pasiuna na sa atong isod di ganiya kabahin sa atong pagpangandam no ginalantang andam kabahin sa pagpangandam di ang pagpangandam kuan constant na gini siya wala na gini oo mientras mo kita andam pirmi kita andam kita andam pirmi kay oh masig karon man talaga andam niya isalig na ta isalig na ta kay nanatay kay kuan siguro hindi na po ta magandam sa sunod na adlaw niya ang kanin din mo kay wise man dito man yun dito ram ni siya musunod kung buwa ka kapangandam po tinawa kumpinsido kiko sa imong giingon kalam pararwin na ikon anak ba paminaw kami ninyo magkumaluban ta sa amubo na sa atong programa kay gatag naman tao panahon sa uban ng mga butang o di man na utan ng mag Facebook tadi unsa-unsa atong tanaw pero itong mong Tagalog gamay yung panahon na ang pulong sa Ginoo o karon atong timbayaon ang atong mga isunan siyempre ang naka-importante sa ito ang na kinabuhi usab ang ato usang pagtimbaya sa atong mga kaigsuunan si Kapudyot Jumi sa atong halangdon na obispo dili sa Diocese of Cubao Most Excellency Bishop Ernesto Ochoco Didi salamat kayo Bishop Ernesto sa makanunayon nga pagiya dinhi sa Mount Diocese sa Immaculate Conception Cathedral of Cubao ko na to kalimtan kung tingnan ni ato atong superior among superior din sa komunidad sa community sa Sons of St. Anne Philippines particular in Barangay Mariana Cubao na nga si Padre Al karon murag natulog na kay Uma sayo po siya manandang po sayo po siya mo sa nga sa iyo. So, kaya mo, Padre, dahil kayong salamat po sa iyo ang pag-iya isip among amahan din sa among community. Kaya kung wala po din amahan Iksong Jumi, magkatibula ka po siguro. Kinahanglan kayo ang figure sa usaka sa usaka amahan na mag-iya diha sa community. Kaya aron po, babantayan po lang iyang mga sa kumpang sama kayo sa magbalantay nga sama sa magbalantay nga kani magbalantay mo bito ang magbalantay mabinantayon po kayo sa makatulog pero si mo ginakong gikay nung kay si Jesus gani siya mang yun ang matungod nga magbalantay kantong nagampo siya dito sa asam to siya nagampo sa Gitsimani ba ito no Gitsimani dahil pagbalik niya dito sa lugar kung nasa iyong mga apostol, tuwan, matug! Nangatug! Mubi to tuningon nga, dili ba si Jesus nga, dili ba yun ka mo makagahin mo ka ng panahon sa pagtukaw? Mubi na nga, bisan ganyan nga ito magbalantay. Kanuna siya nagbantay ka na ito. Lahit po itong himantayon. Lahit po itong himantayon, Kapudyot Jumi, kay wala po ito siya laing bantayan. Ang ato lang po ako galing mo. Mao mo na eh, lahir na ang manghimantay o sa magbalantay. Ang magbalantay, no, andam nga mo mubuhis sa iyang kaugalingon. Tungod o kanang sa iyang mga ginsakupan. So, mao po si among superior din sa among community, sa pagkakas na natulog na. Dili lang ato. Tugawon. Wala to kalimtan. Mayo pagkatug. Wala si Brother Jolly nga karon sa iyang pagpangandam sa iyang pastoral year. Inaot-punta nga ato siyang iampo usab sa iyang pagpangandam diya sa kandidato ni siya Brother Jolly sa kanya. Ay!
dili di politiko. Ah, dili di politiko. Jom-jom eh, kaya. Ah, kaya dili di politiko. Kung ano siya, nangandal niya sa iya na umabot nga diakono. Uy, narapit na tayo. Dili kapitan. Or nangandal niya sa iya na umabot nga diakono. Diawag na kuusap ang mga friends niya sa Facebook. Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao. Apa yung masama? O sa Roma, sa Italy, kay naman kay mga friends niya. Nasayon lang mo, ang ibang mga friends niya. Oh, nabot mo lang ganito. Lagi yung masag ganito. Oh, napagyan sa Indonesia. Mga sisters na mo. Na, hello sa mga sisters na mo. Sa Indonesia. Sa Medan. Sa Medan community. So, mo to, na ating baya diha kay Brad Julie. Labi na sa iya na pamilya. Na inapunta ng Diyos maghahatag o magagiya ka kanila. Kasi ang mama dahil siya. Ang mama dito sa... Sinanay Shirley. Sinanay Shirley sa... Bisan o... Wala sa siya yung Facebook. Pero, kasi dahil ka sa... Kasi dahil mo... Dahil mo, paano na... Mumaritis. Mumaritis ito sa iya. O yun lang, hindi tigbaya ka sa iyo mga anak. Sabi ta, Nanay Shirley sa inahanid pa Julie, kami nag-aampo ka nun ay kami mo sa at na protection. Tagaan ka sa Diyos ng protection. Labi na diyan sa iyong tibok banay. Uy! Ano na kamay ka rin? Ah, si Rorex, ganyan na si nakakabi din sa kuwang sa community, mga brothers. Kami doon ka newly professed brothers na karoon nag-eskwila sila sa philosophy. So si Brad Rex, associate philosophy. Associate philosophy, first year. Yes. Okay, kung ano siya, pero hapit na po, no? Ato po na siyang iampo, patimbaya usap sa iya ng pamilya niya sa malay-malay bukid mo. Maramag bukid mo, kasi nagmalit po ano yung problema. Sa iya diyan mama, kasi mama sa timog niya ng pamilya, ang Diyos kakanulay ng iwan. Nanha ka ninyo maghahatag ng protection sa pangadlaw-adlaw ninyong gimbo na ton. Kauban usab niya si Brother Ivan. No, Brother Ivan. Si Brother Ivan ganihan. Kuhani siya na four years din niya ha. Na philosophy po. So good na niya. Dako na baka explore. Oh, dako explore. Kaya kuhan mo na eh. Bright mo na nga bata. Magtuon mo gini. May kakawanan rin tamar. Nagsisili na ko. Rodin na gimbo ko. Hindi ko katuwa. Ulo sa tagitan niya nga itong mga makuha ka na ito. Pero, na, magigasahan rin sa Diyos at mayo na panghuna-huna. Ilabi na usap si Rex, sa tukod na iyan po ang iyan pag-study. So, kang Ivan niya sa iyan na pamilya, usap patimbaya. Sa iyan timbok na pamilya, si Ivan ka rin mo, kung ano ba yun, ito ba yun siya buhul? Oo, naging. Ako nalagay taning. Gani pero hindi ko taning ako nanig dali kay muli naman po siya gayon. Eh, lami man kayo siya muluto. Kalambar. Lami, muna basta mga lamihan ng muluto, mamingawan din ako. Sige, si Brother Ivan o si Brother Rex, muli ang bagong profes. Ako ipanginambog na, kaya lima sa Kapot Babor, taga Bukidno na... Bukidno! Dito yun ay nagikan. Kung sa asa mong ito na pito ito, hindi na natin i-mention itong kanang kung ano ko ito nag-rise ang first practice sa mga kwanta. Pero Bukidnon is a fertile land. Nagiliha ang ayan. Okasyon, agad na sige. Brand Gam. Reverendo. Ingson. Ingson dia nga si Gabriel. Timbaya kanimo diha kanimo nga usab-usab ka. Di ko na pagkaroon, nangandang napot sa iya nga ordination sa pagkapari. At usang iampo kayo ang mga kabatanunan, no? sama kanila. Batanun pa batanun? Siyempre. Pero hindi ko natigulang, kaya naman tabi sa Ginoo. Gana, sige. Kang Brad Gam, diha patibaya sa iyo mga pamilya. Sa Kibno. Sa mga kaban, mga dili na mo ni kalimutan na kamuang ang mga tulog ang postulantes din sa Sons of Saint Anne nga mao si
Kapudyut, Jomi, Lagura nga bago po ni sila nag-entrance sa ilang postulancy. Nag-under ko na ni Karan sila postulancy program. Kauban ni tulong ni sila kabuo. Kauban niya si ito may po na yung usap na kung mo mama daw daw nag-usara. Yung mama Diding ay lo, yung nanay Diding nag-usara. Sayon kami nga siya na ba isa dito? Na ako mapagmang ko. Ay, ang pagmang ko. No? Mas layo nga na siya po kauban kayo. Misa na kong iksoon. Anak niya po mga iksoon. Iksoon ako. Misa po ba yung usahay mo yung magpulutag mo kung usahay? Ano ako? Ano ako? Ginalagin niyo kung nagunda ko mama. Kaya naman namatay ako papa. Wala na rin. Pero nila takay madrama naman ako nga taon na siya. Gano'n. Ito. Basta mga mama na ganang isgutan. Dali na kayo tapo. Dali na yung kita makuha. Kaya wala na yung laing mama. Huwag yung bayay mama mapalit sa palengke. Atong mama, nag-isa rin yun na. Atong papa, isa rin yun na. Muna nga, ato yun na silang palanggaon. O ato na silang kanang servisyuhan. Mintras na napa sila sa ninis kalimutan atong mga kaluban, kamumaho. So, moto nga, sa ginika sa mama ni Brad Jumi, na ay kami mag-ampo sa imuha na mayo na panglawas. O ay likay ka sa mga katalag man, maingon man sa tanan ni niya nga pamilya ni Brad Jumi diya sa asa mo tugunin ninyo? Don Carlos. Don Carlos, ang pinakadatong lugar. Ay, siyempre, kay Don. Dato na lugar kay Don. Na, Don Carlos, dato na. So, uban ang iyang kauban nga si? Francis. O, si Francis. Si Francis usab. Kauban. Binsan. Agad niya, unang sa nato, imbaya ang pamilya ni Francis niya sa Davao. Unili sa Cavite na kung siya ay isuon. So, si Francis usab, kauban ni Brad Jumi, karunats, kabats ni Brad Jumi. No? Postulant usab na mo din sa Sons of Saint Anne. So, kami usab, nagahangin sa Ginoo na pinalangin naman sa pamilya ng Timok Banay sa pag-uong sa iyong pamilya. Uban usab kang Vince, na tao na salamat sa Dios na kami nakakuha usab og bukasyon dili sa nakadaginaw nakasikwat pud mi ya dili basta basta kay kanang pang pagay kanang tigtugtog pag sa Quiapo oh sa Quiapo niya siguro din na po siguro masuko si sa Nazareno no nga na siya dili kay pareho ra mga serbisyo na ako pare serbisyo siya og hataas ni panahon dito sa Quiapo para sa pagtugtog, no? Paggiya diya sa mas misa. Mapalambo pa din. Mas mapalambo pa siguro. Ang iha kong kaiba no, dili lang dito niya na-share dito sa Quiapo. Na-share na kong niya sa dili sa ato. Ah, ano, siguro po do. Amo lang pong, amo pong timbaya ang ihang mama. Tagalog mo ni. Kusa ko lang. Tagalog mo ni, magtinalagalog ako. Uroy tayo. Magandang gabi. Magandang gabi. Magandang gabi, ano, magandang gabi sa pamilya ni Vince na ngayon ay andito sa amin. Siya po ay isang postulant namin sa Sons of Satan, nakabats ni Brad Jomi at si Francis sa kanyang pamilya na sana po ay gabayan lagi ng Panginoon at bigyan ng malulusog na pangangatawan ng buong pamilya ni Vince. So, ano na pa ba kita'y nakalimutan ng mga na tumitimbaya? Ano to, ako imbalik nga. Panayon ka sa pagpaminaw, pagtuon, sa pulong sa Ginoo. Hindi na ito ni Saligra sa mga pari ng pagsangyaw sa bayo. Balita, gumikan kay nakadawat man tao sa sakramento sa dunya. Gani na itong nambitan. Tulog kami sun sa itong Ginoong sa Kristo. Kamang pagkapari, pagkahari, pagka propeta. Yeah, ewan naman tayo oras. Wala na kami oras. Manamili na usap kami. Sa hangtod sa sunod nga panag-uban, kami mag-aingon. Brad Jumi. Kanapatay katapos ang pag-aingon. Ah, nabang oh, tama din. Okay. Ato man yung isundan o panalangin. Ato pa lang sa aming tapuson sa pag-ampo. So, mudo ko kita agi o pag-iukbo niya sa atong makagagahong na amahan sa pag-ingon sa ngalan sa Amahan sa Anak at sa Espiritu Santo. Amin. Dalay ko ng makagagahong na mong amahan. Din hinausap na tapos ang among programa sa Facebook, sa live, no? Sa Facebook.
Salamat kay Amahan na imo kami nga gihatagan og panahon ug tuod man nga kami karon nangandam sa among pagkatulog. Gihangyo na Amahan, ginihangyo ka na Amahan nga ipadala ang imong mga balaang anghel aron mubantay sa matag usa kanamo, dili lang kami uban usa pa namo matag usa ka pamilya nga karon usab nang pahulay sa kababayen. Hinaw ta Amahan nga ikaw magabindisyon ug magahatag sa imong panalangin proteksyon para ka namong tanan. Kining tanan among gipasalamatan pinaagi sa among Ginoo Jesu Kristo na among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa panamilit na lamang kami o buingon. Pro Deo et Ecclesia, Ave Maria, Gratia Plena. Ako di ay si Kalampara Ruel Humawas. Kapujot, Jumi Lagura. Bye-bye. Bye-bye. Daray ko ng Diyos. Amen. Sa kahantulan. Amen. Amen.